Nagdala ko si Muso. Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Good morning guys! John 3 karon guys. Matumi sa Bukid. Manambong mi og birthday. Isa mi ka panuno na. Isa mi ka servisan. Nagdamog panpi ka ng ilisak. Ako wala man ilisak na ako sa kuan uma. Ako nagdala ko kuan oy kana na ang sa tawagan na. Umala ba kanang Topes. Ano? Hi Dra. Welcome to my vlog. Kita minday gapon. Ha? Kita minday nga. Hello. Mana ang mga kauban guys? Ma-birthday ka. Birthday man sa kuang. Birthday sa kong Manoy. Ikapila ni Manoy? 63 Manoy, 62. 63 Wala na. imong ulo ang kuan ikaw Kuban si Mama. Na si Father. si mama diha ni mo. Ay naro usa. Ano ni guys diri ang agianan diri guys daot-daot na. Iba din ni siya Pero, pa makuan o daot ra. Yung sa tawag aning istripan na. daot di mao. Rough road pa. Raplot gani daot-daot. Daot man pud ni magindang-indang rutang. Ano daot gani? Ay. kanang Sige, di ay gani daot-daot. Gani dalan diri guys. Rap na siya, rap pero script. Istripan lang ni siya na. Dili pa simentado. Lihok na ang kamera guys. Okay. mo ni sakay sa mamas motor. Duyan, duyan. Dili lagi Guys, ang dala. Ay man ang motor ko. Sayaw na ang service. Kargado naman. Asa man din ipadulong. Pero, Bilia. i-scriptan na siya. Okay na siya. Sa harip ta, harip. Mas lihok pa ning. Mama may gas harip oh. Oh, mo na to. Putan mo, inani mo to sarip no. Mas lihok pa ning sakinan dahil ni ganda. Ano siya guys? Ano yung mga panagway sa mga melody hayo? Ito ka kuan mo sa bida kay no. Kita. Few moments later. Abot na ni guys. Nana guys. Panigawag pi. Alam mo na ni ang Wow. ang parong si mana ni ko ni. Wow. Nakadako na kayo lang. Ting de yo. Guys, Happy birthday Noy. happy birthday. Birthday. Happy birthday to you. Ayaw sa sila. Happy birthday! Mali ang among birthday boy! Woo! Birthday
How old are you? Pila na edad ni Manoy? 63. 63. Thanks God. Abot ang 63. Good morning. Lo, kalami na silang Manoy. Hi. Uy, bisag-asag yun to, no? Uy, dako na lagi kayo niyo hangkuon. Magtabang sa amin ang kuan. Tabangan sa namo og panit. Tama ron. Oo, may kukuha na dito. Kuan, i-chat kay may kuan. Tabang sa amin guys. Para dili kayo ulo mo kaon ba kung katabang ka. Nilang handa guys. Oh, chicken joy. Diya pa. Unsa man inyong gibuhat? Sampay na ni, sampay na. Napauma na siya. Sampay na ni nga dili na sa kulag dugo. Di sa kulag dugo. Dugo ra. At guys, na ay secret diri guys nga wala pa gyud nahibaw ang celebrant guys. Kita mo ana guys, oh. Kita mo ana. Wala siya ang secret, di secret na guys, wala pa na nakahibalo ang celebrant ana. Ana. Wala siya. Secret ni secret. Oh, sa secret. Wala siya secret guys, ha. Mata nagluto oh. Gwapong tao. Gwapo na usong tao. Oh, wala siya guys, dako kay pero wala pa kahibalo ang celebrant ani. Papak gituyok-tuyok, hantod na siya maluto. Lechon, baboy. Kainit po di ay no? Pilam na ka kilo dako man? 64 kilos. Ha? 64. Ay, anam gyud pagkaluto no kay di gyud pintahon. Surprise na siya sa iyang mga anak. Nagtuo siya nga wala siya handa pero naada siya lechon nga dako kaayo. Ano guys? Luto sa pidireg lumpia guys. Agad dalay. Dili man ang kanabang dahon-dahon. Sabi ka aso. Pati atong kanti magkuhan ko tiog. Pre siga po ninyong walgon. Sigaan be. Gugulo mo aso ba? Pagod mo. Pay-pay. Ay siga na ni. Eh buko palabian ko nil kay makuan man. Kana ay tigil. Dito ngi rin lang nito. Wala naman. Ya ulit siguro sila. Piti po kusugan nil. Ha? Sila kayo makapagod na yan. Mapagod na. Okay na. Oh, ini yung interno ba? Dito daw. Lagi niya. Gamon kayo daw sa inyo. Tekuan, mag-init sa dito. Mag-init lang po sa... Ang kayo po din. Dugan para sa kuwil. Dugan para sa balik. Ay, grabe na kumataga ko. Oh, ikat kayo ni Ay guys, nagbayong ni guys. Kainit tayo guys. Pinuang ka na imli. Isunod na ang iyang surprise birthday to you. Happy birthday. Kanta mo. To you. Happy birthday. Happy birthday to you. Surprise! Anong? Ano ang mo na siya? Surprise na. Magbabaw na litso, litang tanong sa mayor.
Oh. Happy birthday! Okay, wala dito naman yan. Sa mga kadako, Brian ang naghapa, oh. Oo, 60 plus yan kilos. Wala na. Ala pa si Hilir, maligo daw may dagat, nagpalitsun daw ko. Kaya lang tato si Kuya Wilmer. Surprise, lechon, kang Manoy. Oh. Nasyak siya sa lechon, nga dako kaayo. Oh, ano siya? Oh. Yahan mo Lipay. Kaya hilak siya, oh, hilak. Hilak na ito. Hilak yun, hilak. Hilak siya. Mga anak. Mga donors. Oh, palipay sa mga anak, Noy. Storya, Noy. Palipay, Noy. Ayaw hilak ko. Salamat mga anak nga i-surprise ko ninyo. Oh, kailangan siya. Hilak sila sweet. Hilak siya sweet, oh. Buhay. Ano yung handa? Surprise yun siya kayo sa mga handa sa lechon. Nagpo siya, kay Maura gid na yung handa. Lechon pa more. Lechon. Uy, magluwa ko niya. Luwa pa magkasunod kaon. Yan na. Yung may sinuno nga. Yan na, yan. Maligo, isa gigayay. Ito yung si Kuya Wilmer na maligo sa lagdagat. Si Kuya Wilmer na. Si Kuya Wilmer na. Ay, doon, ano man ako mga igsuon. Pastang buhanga. Wag yun ay siya kay Malo gid ay. Grabe ka surprise niya sa lechon. Ano ka, doon ka doon, ano na? Unya na, papantama. Unya na, magluto ka mo ka. O siya nagdahom guys nga, ma-surprise siya sa lechon nga dako kaayo. O yung handa guys, o, ang lechon, ang ice cream ni Tongtong sa lechon. Dito ka na. Ah. Yeah. Sige, blow the candle. Ano guys, lipay kayo siya guys, yung surprise. Okay lang, huwag kang magreklamo. Balihon na lang na. Balihon para 36. Kita may wadi rebe. O, sige, blow the candle. 1, 2, 3, blow. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Yay! Ano yung mga igsoon ako guys? Praise the Lord. Oh, say, Mama. Kumana dito, kumana. Awan ang bitso. Hindi naman ikaw papang sinina, perminti kuha sa video. Hindi like sinina, makuha. Ben, kapmo mo sinina. O ba gani kang mama, dili. Pa, ikaw mag-lead o prayer pa. Sige pa, ikaw ama na O ka na, ana, dili kay kap. Perminti ra gito. Sige, mag-ampo guys, to be led by Papa. Di na pa, ampo na pa. Sige. Parang makuha din ang pag-ampo. Ayaw ay mo pilyo te. Ay, ayaw ang pilyo. Bata, mapin. Sapatos. Sapatos ba? Supply na buhok na karkag. Oo, sige na. Mas mama na birthday. O, sige na, ampo. Siyempre. Sige. Dalay kong silimbaho ng mga Diyos-tumahan, may katulong sa mga langit. Kag-ial ka ni among mga nilamang mga kinabuhi, kapag sa mga salamat niya kanimo Ginoo sa imong pag-uban. Labi na ni itugya na mo nimo nga panon ka na mo.
Salamat mi Ginoo tungod sa walo ka buok na pagbilin nga niya karon namo. Kauban ini karon nga sa ulog sa iyang adlaw na karon ang unang mong bunga sa among kaminyoon. Ginawa ko pag-ampo nimo nga nalingini siya. Nagkait ka sa dugang lugway kinabuhi uban usab sa imong kaigsuon. Labi na may mga ginikanan, magkinabuhi unta kaning uyon kanunay kanimo Ginoo. Padalini usab kining pagkaon, ganian in lamisa inandam. Alam mo tanan hatagi kini panalangin di kini makahatag ka Pasko sa paglawas siguro sa pagtuo. Kini among gipangayo diha kanimo gani uni kito. Ina isangalan ko hamsot luwas. Amen. Happy birthday. Oh, sige. Mana? Guys, atak na ang mga nangumbira guys, kay gipanggutom na alas 12 na pasado na tanawang litson di ba wa nay panit, naghimulbulan nagmayo sinaw na. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. Hi guys, pauli na mi guys. Og dire na tama ng akong video. If you like this video, please click the like, share, comments, and subscribe. And also hit the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Bye bye guys, bye bye. God bless you.